ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Addan sakit pakaragsakam, tamayat tiisam mo asimbungan. Pakaragsakak man ti kunada akaawan ka ni Kwarag. Apay kumapakaragsakam ti kaawan jay tao. No awan ni Kwarag, siguradaw nga puntaran nak ni pare Intay nga kastanod. Maaramid mo nga tadag iti maaramidan ni Kwaraw. Ay kato na, nalaingang madadumiskarte kay. No, iti kalukuan, mamati Ha? Ngam no iti pagsayatan, ha, jaklamaun. Hayagtal na ka man tuyang. Sikat ikang runaan ang may ranod, nukwa. Anya ti kayat mo asawang. Nay, ada ka di ibagan pare? Awisin ka kumay di balay, intun malam pare. Apay, anyat iyawis mo. Parte nga min di may sa apato at haraking ko kay. Mangala kamutayin, iti inumunta. Ay, sus. Mayat no agparte ka iti pataw. Kayat ko ti pato. Iso nga rin nga iparatyan ka. Tamo ka magustuhan, ti pato pare. Aguri ka. Apay nga agparte ka saan mo akasangay ita? Nabayang nga may na dita na ginawm. Kailiw ka, di sigod nga aramidin tapay iti. Sige man garod pare. Ay mga laak iti na imas nga inumunta. Jay ada maris na saan analik now. Ay na, day taman pare. Sigurado, anangina, day nga ara. Apay at niniliw mo day tapataw. Partyag, tapulutanon mi ka ni pare Intay. Ay sinalbag ka. Di mo pa'y impakada kanya, tiniliw mo latan. Painom nga ron ni pare Intay. Tapno alain na, katanaw. Nadagayam kayat mo. Iso nga ikagumaam nga ipartyan pa'y iti pataw. Di ka kadiagbalin na kontrabida. Sikat ikang runaan na may ranod kunak manay. Anya kumangay ti pakairanudak no may saka na tanaw. Apay, naskin ka di pa abilangay. Makitam to Ay sos, di ka maawatan si kabadaw. Anya ayaday takunam apakairanudak. Ay, kastan sa tisaan na makaawat na tao. Makitam to ka day. Masadutak ang mga ibaga. Yung kakagumatangay, nitiri-iri ka daw. Asino ka? Ayan ni Marikwanang. Ada na panan na, nana. Ada ka di bagayaw? Apay anak kalukat ti Tersina na, no adda na panan na. Iso nga rod nga daak dito, itasyak pa'y kanuti agbantay, nana. Kasta ka day. Kapin anong ngay ni Marikwanang. Adda mo gayam balasang akabagyan na. Antik, nana. Ala, mangirwar ka nga rod iti papel kan bulpain. Papel kan ballpen, tigatangan yun, nana. Saan? Ilistam amin nga ibagakken ka. Ilista? Ay, aglako ak dito'y, nana. Sana ka sekretarya. Ilistam ti utanga. Imbilin ni Antikwanang asa anak kanu nga agpautang, nana. Anya ngay, ayan na ngay tayo inalamari ka daw. Di mo't kayat ti agpautang jay kaanakan ni Marikwanang. Nay, itaman pa nga da pinagbantay ni Marikwanang. Isu nga road, no sa dino kat tinapanan na. Saan nga taan na panakiday? Makidate ayamot ti ba? Apay, saan na mabalay? At danto pa'y makidit abalaw. Isuki din abalasang kit maday. Ay, wunan niya. Maasawaan nga tamot ti kumaray. No kaskasanaw, agbalinak mag nga abay. Ay, at tala ka man. Agabay ka mo't bakitan. Saan na bagay? Mayat ti agsabaw iti pinikpikan apataw. Mayat nga ipartner iti arak ko naman. Gumatagak tumanen iti arak. Tagpartikan tumanen iti pato. Katariglado apare. Nang runa, no agpartner ta. Iti barangay hall. Partner ko na. Anong gusto mong sabihin? Ang gusto kong sabihin, pare, kunin mo akong isa sa mga tanod mo. At ka no, may napanan ni Kwaro kay.
Ewan, kasapulan ko ang magronda sa maitim na gabi. Ay, salamat paray. Kahit makironda ka din ton rabiin, paray. Wala. Mayroon kanumat ang mga dayong umay dito na nag-aala ng kumpormidita. Ha? Hanya kay dagita kumporme paray. Mula. Kaskada dingon. Kaskada manok. Kaskada pato. Kasta ka day. Imbaga, tawan pa'y mo napukaw ading win may, paray. Sumit ngeten ngam nakakalugong ka mo ba daw? May sanatanod to'y numaw for your information, tiyan. Tanaw? Ha? Limpyo nga tanaw? Wano, tay kunada at tangad at tanaw. Anya tangad ako na may. Nalalay nga paya, ngam ni Kwaraw. Amok analalaing ka ngam ni Kwarog, ngam ite kalukwan. Anya kalukwan. Di pa'y makaasawa, kit lalakayanan ngam nuang. Naa, asawa ayamot ti pakakitaan iti kinalaing, iti aramida. Anya kumangay, tinaramidan na, tadya Kwaraw. No masirib ka, makitam, saan ang masapul nga ibinsa-binsa. Ay, nakmalangay. Sumanao ka man ay, nababakitan. Anya jay kunam, inteng. May sanipari badong, anak kirunda? Inalak, tawan ni Kwarog akadwa na nga agrunda. Ta manipod awan ni Kwarog. Ada kanu agpukaw mula kaskada dingwin. Itatabadong ka di akalbo, apong. Kat, jikas la nakigtot timulagat na. Ay, unay kamutin. Unay day ta panangiladawan mo. Kani pari ba daw? Nakitak ngamin da di alakay, nagtiliw iti pato ijiwaig. Ha? Kano adayo mo ti balay da ijiwaig? Kasano nakapanti pato na ijay? Win nga rod. Idi nakita kat ad-adakit din ang nakigtot. Ay, ang mga no nakigtot iti kinabukang mao. Sa anak mo tabukang? Natairak tupay ko na ninang ko. Ay, amumat ni inang mo. Baliktad, ti pa nagkit-kita na. Oh, apay ana pamulagat ka nakakita kanya? Agtatakaw ka kadi. San mo't asikan ni nanakwanang? Ala ka. Ada ka ti nagtitirsina ni nanakwanang. Siyak ti binilin ng agla ko dito'y tersena na, tada na panan na. Ay, ganun. Kunak nagtatakaw ka, tainak ibaga ka ni apong kong inting. Anya? Ada ka di mat apo ko ni Kapitan Akasgan ka? Baka ibaga mabuka nga. Awan ti imbagak. Si kamat din ang ibaga. Ay, gumatangak man itibawang kan sibuyas, manang. Anya ka di ti bawangan kan sibuyasam. Di si daan mi Ikan na ko ng tamapan ako. Anya ka di day tain sangpet mo anabungaw. Taraong, imbag lang nga itorta mititlaw. Makasidsida akay, iti torta taraw. Nangalaam. Ay, kitigipon na. Awan mat mulam ataraw. Kamuti mat timulat ha. Nagrundaak nga raw. Kitangdan ko day tuyin nagrunda. Asinaw tinangtangdan ken ka iti taraw. Nagadu ka sa ludsod mo na ya. Agrunda ka, ngam si kamat ti agtakaw iti mula ti akin mula. Di ka ka di sumana umanay. Di ka kagyaman, tadensang pagkuamasida. Saan ko apakaragsakan ti agsida, no tinakaw? Nay, Barok, apay day ta flashlight. Papanam? Inakagsilaw, apong. Ada ngamin mangmangag ko nga uni ti tukak igiwaig. Ay, si kakit dimot nga ubeng. Ay maturog kakit day amasapa. Tapno daras ka dumakal. Ay, maturo kak inton sa mga putak, apong. Sa anak mo't ngagbayag. Ay kita taamangan no adda masalaw mo nga ulag di tadalan mo. Iso ang nagbutasak, tamno didak makagat. Ay, saan ka unay nga agbayag ijay, wan? Wan, apong.
No makaalak iti tukak. Agawid ako. Ha? Adag silsilaw iti kanantangan ni Manong Kwarog. Kat noon ni Manong Kwarog. Ibidok man. Masidagat basit. San nabali ta sirlag. Di nakmadlaw taglingudak kadagiti nagkalatkat nga sitaw. Ups. Ha? Aday ta. Nadnadlaw ti rupa ni Tata Badong akalbo. Di naknadlaw anang ibidyaw. Tama kumikom agpurpuros iti sitaw. Apong, nakaturog kayon? Ay ko, agbuy-buyak iti tibay. Apay, tadi ka naturog karabiain. Iso di ka di makil takastam. Saan pa'y aday ta TV ti buyaan nyo? Ada may mayat abuyaan nyo iti cellphone ko. Anya kumaday ta may mayat ako nam. Ay, pelikula ti buy-buyak. May mayat ti binidyok Buyaan nyo. Sige. Nanta cellphone mo ta buyaag. Mala, buyaan nyo. Ato manay, tinapuros ko asitaw. Libre manay, tidengdengen may kinituyang ka. Hina, nagmayatay, tagrunda. Madamdama, agawid akaw. Adamanan sitaw at ang dan ko ang nagrunda. Uray ka na yun tironda no kastawi. Di dalaki di maduktala na siyak tagal-ala karagiti mapukpukaw anat natay kintingway. Inteng, anya day takit kitam iti cellphone ni Buyet. Kasla nasdaaw ka pa'y. Si ka man timang kita, no husto ti panagkita. Ijimot arubayan ni Kwarog data. Sana ya? Nan, kita akman. Agtugaw ka iti abay ko. Kita ang tadwa. Anya nga min day taaya. Ulit-ulit ang matakitaan. Di ka man dumanamag. Kita ang kit din. Sige man laangan. Data. Ha! Ni Pari Badong, agtaktakaw iti sitaw ni Kwarog. Ay, salbag na dya apari badong. Ay, Kuna na ang makirundang sa bali ma, iti ubraan na. ay, aksyonam day ta, inteng. Aksyonam! Umay kanto manan iti balay-paray. At dagansaw, apulutanin ta. Nagatangam iti gansaw. Ay kiti tayo igid na paray. Mangala ka manan iti arak. Parcheck, jay gansaw. Una. Naimas ti ganso apulutan, takas labak ho. Namnamaag ti may mo paray. Doon puri. Itapay lang kat gumatang akon iti arak ana imas. Jay maibagay iti ganso apulutan. Ay na. Mapaayusan man iti karabukob ko iti naimas nga arak paray. Una. Nagmayat apulutan. Ganso ko naman. Ammom kaday, anasabat ko itay ni Santang. Saan ko nga mo nasabat mo gayam? Apay ko man nasabat mo? Imbaga na kanyak nga awan sirbi dagiti agronronda. Taagpukaw kano ti dingwen na. Anyat na po kaw adingwen na, dungaw. Napukaw kano ti kakaiso na aganso na. Nagpukaw kano akas laasok. Ganso. Kasano nagbalin nga asok ti ganso? Inteng? Naibagam kanyak nagpulutan kayo kan ni Pari Badong iti ganso. Awan samot ganso dah kan ni Marituyang. Imbaga na ginatang na di ganso? Ay, mamati ati ganso ni Santang Dayjay. Pagkunamit? Immo na, nagtakaw ni Pari Badong iti sitaw ni Kwarog. Idi kwan, nagpukaw ti ganso. Anya pa'y nga ta, ti sumarunaw. Anya di ko na yung aramidak apong? Saan mo nga ibagbagakan ni apong mo nga inteng? Ing kasurutan itinalimad ni apong mo, Abadong. Ividyom manan,
no adda kalukwan nga aramiden na. Inton rabi apong? Wen, Barok. Adda atap ko nga iso ti agtatakaw. Sige apong, sa anak man nga agpadlaw. Sige, Barok. Iso ti silawam. Saan kan amapan agsilaw itito ka? Kita mantiin video ni Buyet iti rabi eh. Ni manan pari badong ang nagbit-bit iti manok. Ah! Hoy! Ada manin pulutonan mo yan. Na, Oh. ay, saan ko nga ipalubos dahito ang mapaspasamak? Masapul ang maikatan akas tanod ni pari badong. Ah. No adda pa'y agpukaw amula winudingwan. Isaw ti mapabasol. Unangam kumparik man. Uray kumparem. Impakita kon kadagiti da dumaday ta a video tapno amom. Ah. Kat ipabayad da kano, titinakaw na. Ay, apa nga impakitam? Saan kuma? Ay, no ayo nampay ti kumparem, ibaga ti tao ang nagtulagan nyo dayta. Kayat mo kaday, akagura da ka dagiti tattao. Ha? Ay, saan ah? Kababain pa'y tinaramid mo, Badong. Tinaktakaw mo gayam dagiti kunam a ginatang mo. Ay, hinikadak mo tinakastanod to yan. Kasanaw, kat imbes ngagbantay ka, si kamot ti bantay sa lakay. Just kika, mangibabain. Ay, sinalbag na yung ubeng. Hindi yun nakideng. Ubeng kunam, ngam nasaysaya at matiaramid na ngam si kalaklakayan. Ibaga ti tattao ano kanu adda mapukaw, sika ti matudok, taaramid mo kanaw. Oh, anya ngay, aramidom to pay. Ay, saan to yan? Kunak nawan nakakita, nga madamo gayam. Isuaman jakaw. Ay natatabadong, ti madi nga aramid, saan ama ilimad? Addan tulat na panakaduktal na. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.